Aron sa pag-agni pa sa ubang mga nagumon sa illegal nga drugas sa pag-surrender o pagpaubos sa Drug Rehab Barangay Drug Symposium gihimo sab sa Barangay Biasong sa Talisay City. Si Femari Dumabok sa report. Kining 40 anyos nga pintor, kinsa ni angkon nga 21 ka tuig nga nagumon sa illegal nga drugas ug napriso sud sa kapinduha ka tuig. Ang usa sa nakabenepisyo sa programa sa Biasong Barangay Anti-Drug Abuse Council. Diin gawa sa rehab program nga gitanyag sa Talisay City Health. Aduna usay weekly monitoring ang barangay. Giangkon nining pintor nga sa una madapatan gyud niyang iyang asawa ug mga anak. Pasalamat lang niya nga padayon siya nga gisuportaran og wa talikdi. Nindot yun ang kayo ang mo kuan kag surrenderi kay ngano makatabang jud sa diling-diling sa imong kagulingon labi na sa imong pamilya. Ikaw sa una sir manapat ba ka sa mga asawa? Oo, napat ko sa akong asawa labi na inikikugo sa akong mga anak gamay kuan dili jud walay kagawasan bagubot gid akong kinabuhi. Di preya karon nga nanako sa recovery. Nadeklarar na ang Barangay Biasong nga drug clear sa miaging tuig ug usa kini sa 8 ka mga barangay drug cleared sa Talisay City. Mato ni Dr. Ray Cesar Bautista, pangulo sa Talisay City Health Community-Based Drug Rehabilitation Program, nga ang mga programa nga gipatuman sa barangay, usa sa nakatabang aron mapadayon nga drug cleared ang Biasong. Susama usab ang panahom sa kani hepe o kasamtangang hepe sa Talisay City Police Station. Every week naagid sila mao gyud ang atong ideal unta mga ang atong mga drug dependents di gyud nato undangan og monitor atong tagaan og intervention reintegrate na to sila sa society. Setting the example how to fight problem of illegal drugs. Barangay officials. Nakita na to ganina from the barangay captain, barangay councilors, Madang Fukal, barangay Tanod, diba? Sa inyong pagrubing. Yan, dili lang sa barangay officials, pati sa atong community. Nagasto. Uy, tayo na, wala na may barbecuean. Balik na po ito, drugs. Gana na. So, lisod kayo. Pero kung kita mismo sa atong kagalingon magbat-uta, seryoso ka sa imong kagalingon magbat-uta. Aduna na 75 ka mga drug surrenderer ang Barangay Biasong. Atol sa kalihukan, nitambong ang mga representante gikan sa PDEA 7, religious o guban pang sector. Tinguha sa barangay ang padayong kampanya batok sa illegal nga drugas, alang sa malinawon nila nga komunidad. Uban ni Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.